kayo tapos ni. Naisa. Dami dari. Agi may ila. Yate pre, mo cellphone oy, gihimo na magkag itong kayo. Si itong. Itong ko kayo na. Ti noon. Mo tanaw, ning hayag ka. Ning hayag. Hayag. Anang blue, murag balay na na bilya. Si tahon na to tong classmate. Kung naa siya. Kung wala. Hagan na ba kumawad camera? Picture ta. Kamu ko. Picture mo ka. Ang blue. Ano nga blue? Tanaw na kung naabas siya. Kung wala. Napin si tingin ano. Ayo. Boss. Wala man siguro siya. Tao po. Nasa na bilya? Asa? Tindahan? Uy, sayo. Hi! Ning bisita ko sa akong classmate. Basta guys, kung mani ko ang habitat, bisitahon jud na ako ni siya. Hi, wala lang gimingaw lang ko nimo. Ay na pagkuan. Igor ako ning liili. Na, hi, musta? Ay mapagmata nimo? Nganong dugay mga nagmata, joke lang. Basta guys, kung mo hapit yun kong habitat, bisitahon dyan ako nga sa classmate dari. Inya, kano ba man ng mata si sis? Dito, lalaag na ko, ay kung hapit to, sa balay ni sis B, kay kuan. Ano magkita po me? Kay mamas ko, lagi daw kuno ko dari. Naay, kuan. Naay. Ha? Wala ka dalay. Si mag-story sabi ka, Chut. Ay, muagi lang ko, sis. Ha? Ayaw na. Ikaw naman yung ko nag-hi, hello sa imo. Kamupalit ko diri, mangutang sa ko, guys. Buang siguro kati. Buang na daw ko na ko. Ay jud po tanga kay di jud yung bayad. Siya ang pabayaran ka. Ay pakita. Sa mukha. Di mo ka makita din. Dool na dyan mini bichi. Ka-alcohol na dyan ako na siya. Hati pinusan uy. Balay lah Chowa. Mau. Emang mami Chowa ba? Chowa. Satu, on check. Ayo to. Mami ba? Chowa? Chowa ba? Pilih dia. Di dekat tu na tindahan. Wala ka.